mantap diri start na. Pare ani diri mo asa mi mangagi? Ha? Asa mi pultahan? Ay kanang kaning mga kuan diha mi mo ay magpaana. Maigo mi? Ay okay. Okay, wow. Okay, here we go. Mag-start na tawag dula. Pakita mo dula sa inyo ang tagbi. O kaniya, padako ay ni og score kaming tulo. Tanawa na to, kinsay rang-rang. Okay, mag-start kami sa amang game. Hello mga dudong mga iday. Welcome to my channel, ang Dudes Torta. Karon, sabay ta. Malagaw ta kung ato ta sa NCCC, makikita sa akong mga higala. Tara, mag-torta. Karon larga na tato NCCC Pagong. Kay naa daw mi magdula daw mi dito, wala ko kabalo mag-unsa mi. Okay, sabay ta adto sa NCCC. Yeah, Mangustin. Hello mga dudes, diri nami sa parking area sa NCCC Tagum City. Here we go. Saka nami musulod nami sa NCCC Tagum. Kumakitaan pulo diri og sa iyanan. Dito sa entrance kinahanglan og QR. Hello Kuya AG. Kuya AG, big boy na. Kambal mo to? Oh, kambal. Manghod ni mo ni? Hello, nakalaag lagi ni Kuya. Aman si Mama? Bantay bata. Wow. Oh, gagos. So ano man ni? Mo na lagi magsabot-sabot pagkahuman. Gani, mo pa excited kaayo. Ta mag-Vikings na lang tanong. Hello mga dudes, kami lang sa karon ha, kaya among kasabot wa na tunong. Spell Indian. Okay, Play Planet sa NCCC. Yay! Kaya excited? Excited! Yeah! Maglinya pata kay magbuha ta og form para magbayad ta sa entrance diri sa Play Planet. Ari mo diri is kindly use your vaccination card for our cashier. Shout out diha sir. Hello ma'am. Salamat. Excited ng mga tiguang. Magdula ta. Gagos. Excited kuya? Excited. Hello mga dudes. Diri nami sa Play Planet sa sunod. Kay mo dula na misa. At to ninja challenge. Basta ninja. Basta na ninja. Ninja tag. Oh yes, ninja tag. Ninja ray mo patay ninjo. Hello sir, ma'am. Welcome to my vlog. Tapos ang ngalan ma'am? Maribel. Ma'am Maribel. Munyon sir. Munyon. Taga diri la ka ma'am Tagum? Ah, okay. Very good. Ma'am, makidula mi ani sa inyong kuan. Excited ni mga bata. Hi, Ton. Hali. Asa mo trabahoon, ma'am? Sugod ta, entrance ta, bago ta magkuha. Kaya sa itong pangalan da sa TV. Ah, okay. Tapos, mag-tap ta sa kada suga na itong sir. Kada suga mag-tap. Ah, okay. Kani siya. Asa unsay maayo nga placer may ana or sa diri sa palad. Okay. Sa ibalin sa palad. Oo. Ah, okay. 200. 150. Green. Ah, okay. So ang pinaka highest score is pula. Basta pula and say purple. Pag matap diri start na. And mo appear diri ang amo ang name o ang pangalan ang amo ang score. Ah, okay. Ay sige ma'am. Oh, basta. Pero pwede may magbulag-bulag kung asa may mag-ano. Oh, like this. Hala. Sample. Ay, okay. Ay, lamang ka niyo. Oh, lamang ka. Mo check siya. Pare, ano din mo? Asa may mangagi? Ha? Asa may pultahan? Ay, kaning mga kuan diha mi mo. Ay, magpaana. Maigo mi? Ay, okay. Okay, wow. Ay, sige.
challenge kaayo. O madakanay ta kinsay tab. Sige. Kanya, tiguwang na. Ma'am, pwede ka maka-video, ma'am. Ay, salamat. Stretching. Sige. Asa pa aning mga sudan kat? Basta ka to, pwede pa dito, ball. Sige, po dito. Tanan. Kuan ka nang, pila ka minutes? 20 minutes. No, gani. 20 minutes na. For 20 minutes, pila among mascore. Pila ang among i-break na record. Oh, kasi nain na mga record nga ano, kasi pinaka-highest. Okay, here we go. Mag-start na tayo dula. Pakita mo nila sa inyo ang tagi. O kaniya, padakuan ni og score kaming tulo. Tanawa na to, kinsay rang-rang. Okay, mag-start namin sa among game. Kapoy na. Dre, ayun na, sir. Ayun na, sa ikse. Ito lang to sa kuwan. Mawala itong time. Dia, pwede dia. Dia. Napasta zero. Red. Napered. Huwag mo nakabuk niya. Kapoy na. Dire lagi sa dire. Pwede rap, 5 minutes pa. Asa ko? Mo man ko ani. Ito na slide. Ball hop.
Dia, pwede mo tulo dia oh. Hindi lagi mo pinapagawa. Monsa naman mo, Ed? Wala, wala ko ikulan eh. Ikuan daw, isa na. Siya ay. Sige daw, i-top daw. I-top daw. Ayaw, karang imong chip ko, i-top ni mo, karang imong pusilas ba? Karang imong pusilas, tanggala sa. Tanggala, karang mo, yara. Ay, mana lagi. Wala pa ka nagkuhan? Mana lagi imong time? Wala lagi. Ibalik daw na mo rito. Ibalik. Ang yaro mo puno kamot ginaana-ana, sir. Wala kasi. Ibalik ito kaya wala yung pangalan niya. Oh. Ibalik. Ako daw tayo. Kaya sa diri. Paristro. Oh, wala siya ka na entrance. Wala, tanaw daw mo check ba siya? Mo check siya dili. Wala man imong pangalan. Nara karon pa. Check kag dula wala. Wala ka na registro gay na. Kakapoy nga enjoy ang sikot goals our goals among trabaho ligid-ligid i-try ninyo best exercise ha maura jud ni ang nakaya huna-huna rin nagkadako first place ko. Second si Gerson. Third si Gino. Pagbigyan ng mga run-run. Mga boss. Okay. Nagpanaog na po. Good. Was na diri na mo. Dehe humana mi diri sa Ninja Tag. Perting kapuya pero perting limawa. Lipay ma. So magawas na. Kay mo adto ta dito sa mga Play Planet kay para kay Kuya AG. Sino kan si asa exit na kami. Bye.